Girespondihan sa taga Mandawi Veterinary Office kining nadiskubihan nga mga patayng baboy nga gikarga sa usa ka truck gikan sa Negros. Taliwa sa Kabalaka nga mahimong double dead nga ibaligya unta nga kinilo. Ani ang report. Daplin sa daan sa Barangay Kasili, nakit-an ang pagdiskarga sa mga patay nga baboy gikan sa usa ka truck. Mismo si Mayor Jonas Cortez ang nakalabay niini ug mitawag sa taga City Veterinary Office. 8 ka mga baboy tanan ang nangamatay gikan sa maong truck ug gikabalakan nga ibaligya pagbalik sa ubos nga presyo. Then upon interview murag ingon nagipanghatag. So meaning i-consume siguro to mo to dili wala sugdi si Mayor. Iya jung gihuwat no na makuan ma-secure para dili siya ma-consume sa public. Ang mga baboy gikan sa Negros Oriental ug isupply dinhi sa Sugbo. Kumpleto hinuon kini sa mga papeles apan posible nga sa kalangan sa biyahe ug kainit may mga namatay gayod. Laing nakitang hinungdan ang kahuot sa mga aslunon nga baboy sa maong truck nga nagkarga og 130 tanan. Gipalubong dayon ang maong mga baboy sa compound sa City Slaughterhouse. Pahimangno sa City Vet sa Katawhan, maniguro gyudaan sa paliton nga karne gikan sa mga otorisado nga baligyanan sama sa wet market ug supermarket. Daghan biya siyang kanang namaligya na dili legitimate sellers, no? Baligya lang. So atong gihangyo na ang consumers nato mangita jud sila og meat inspection certificate. Kana nagpamatuod na ang mga baboy ni agi og inspection before siya giihaw. Matod ni Merilles, pabilin nga ASF-free ang Mandawi City. Sa pagkakaron, gidili ang pag-angkat og baboy gikan sa Luzon, Mindanao ug Region 8. Sagad sa mga supply sa karne nga baboy dinhi sa ato gikan sa Negros. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.